Kapin 30 ka mga tao nangasakit sa pagkaon ng fruit salad sa fiesta sa Naalad, Naga. Mga lugar nga kuyaw sa landslide, pagbaha ug storm surge, gi-alerto sa Kapitolyo. Suspended Cebu City Mayor Michael Rama magpatabang ni presumptive President Rudy Duterte sa iyang pagkapildi. Demolition sa mga luna sa dakbayan sa Sugbo, gipahunong ni Acting Mayor Margot Osmeña. Mayng hapon Sugbog, Kabisayan. With wind convergence ang hinungdan kon nganong nagmadag-umon ang Kabisayan karong adlaw. Kini mao ang panag-abot sa hangin gikan sa silangan ug habagatang kasadpan nga nagdala og mga panganod. Apan walay kumpiyansa ang Provincial Disaster Office ug mipahimangno sa mga lugar nga delikado sa higayon nga adunay kusog nga uwan ug hangin. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Nagsugod ang karunog na kasinati ang dakbayan ug tibok lalawigan sa Sugbo sa mga kusog nga pag-uwan. Busa ang buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Kapitolyo, miila na sa mga lungsod ug syudad, din sagad mahitabo ang landslide, pagbaha ug bisan ang posibilidad nga maigo sa storm surge. Base sa assessment sa PDRRMO, prone sa mga pagbaha ang syudad sa Karkar ug ang mga lungsod sa Sibunga, Argao, Dalaguete, Alcantara, Ronda ug Dumanhog. Samtang, prone sab sa mga pagdahili sa yuta ang dakbayan sa Talisay ug ang mga lungsod sa Balamban, Alegria, Mualboal, Malabuyok ug Hinatilan. Delikado sab sa posibleng storm surge ang mga lungsod sa Aluginsan ug Pinamungahan, lakip na ang syudad sa Toledo. Gihimong basihan sa PDRRMO ang nahitabo sa miaging bagyong Queenie, Ruby ug Senyang din susamang mga dapit ang naigo sa pagsulod sa mga bagyo. Pag Senyang, kusog ang bagyo to. Unsa man nga mga lungsod ang naapektuhan ato. Ganay mga taytayan nga naputol, no, like sa Alcantara o sa Sibunga, no? Like sa Senyang gihapon, ang Ronda perting bahaa. Sa miaging semana, gitakda unta ang cloud seeding operation sa lalawigan sa Sugbo apan wa kini mahinayon tungod kay naguba ang eroplano nga sakyan unta sa cloud seeding team. Bisan ug wa pa makahunat ang rainy season apan di lang gyapon kini ang ayan nga kakumpiyansahan. Butan karon labi na karon magsigil og uwan. No kinahanglan pa din nato mag cloud seeding ta, no? So kuan na kayo gasto na and nakita lang nato kung sige nag-uwan. Sumala sa Pag-asa Mactan, adunay wind convergence nga nahitabo sa Kabisayan kun ang pag-abot sa mga hangin gikan sa nagkalain-lain nga direksyon. Kini ang hinungdan kun ngano ang Kabisayan nakasinati karon sa mapanganuron nga kalangitan nga dunay dala nga pag-ulan nga inubanan sa pagpanugdog og kilat. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga local government units gipaandam sa ilang mga plano alang sa pagtubag sa mga katalagman nga resulta unya sa pagsulod sa La Nina kung grabe ang pagbunok sa uwan. Ang mga taga-LGU ilang gipangayuan daan sa ilang mga plano aron maandam usab sa Kapitolyo ang mga hinabang nga ilang matunol. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Padayon pa karong gipanday sa mga department head sa Cebu Provincial Capital ang ilang mga revised action plan alang sa taliabot nga La Nina phenomenon. But makasiguro sa Kapitolyo nga kutob sa posibleng maapektuhan sa taliabot nga ting-uwan, mahatagan gyud og pagtagad sa masinanali nga hinabang. Gikinahanglan lang nga ang matag local government unit makasumiter niini aron dali na lang kini nga makonsolidate sa mga department heads nga maoy musumiter sa tanang datos sa Capitol. Kung unsa nakuha nako na report diri mao gyud ako i-report dito sa province. Well karon nato naman gi-instructo na gyud nga down to grassroots adto na gyud sa mga by poro, by sitio kung unsa gyud dito kisay ng mga naapektuhan, i-appeal na gyud nato. Kaganiha, gipaybaw sa Provincial Veterinarian Office nga susihon sab nila ang epekto sa La Nina ngadto sa mga kahayupan. Nasuta nga dali rang ma-stress ang mga hayop panahon kung makasinati og grabeng kabugnaw sa panahon, diin niining higayuna dali ra silang mataptan og mga sakit.
Gipasalig hinuon ni Dr. Mary Rose Vincoy nga anda mohatag og ayuda ang Kapitolyo ngadto sa mga mag-uuma kansang mga hayop ang maapektuhan sa grabing uwan. So taon pa nila karong hapon ang mga action plan nga himuon nila alang ngadto sa mga maapektuhan nga LGU. And we hope makatong maapektuhan nga mga animals are those animals nga insured with the province, pero kung dili siya insured with the province through the livestock insurance program, muna yung tansyahon kung pilay assistance later on. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nasikop sa kapulisan ang usa ka level 2 drug pusher nga naglihok sa lungsod sa Cordova. Ang operasyon sa suspect giingon nga moabot na sa mga silingang kalungsuran. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Nadakpan sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group 7 si Mario Digamo, 26 anyos samtang nakaiskapo ang igagaw niini nga si Valeriano alias Idot Digamo sa buy-bust operation ni adtong Biyernes sa hapon sa Sitio Kalan sa barangay poblasyon sa lungsod sa Cordova. Sa dihang nagpaila sila nga pulis, ang mag-agawng Digamo nag-iyahay sa pagpanagan apan ilang na corner ug nadakpan si Mario. Laing nakuha ang unom ka medium size og 700 pesos nga gituuhan halin ug usa ka 38 revolver nga dunay buhing mga bala. Mga informant nga ato sa tong opisina informing nga rampant ang pamaligya diri sa poblasyon Cordova. Duha ka gagmayng balay nga gihimong kubul-kubul sa mag-agawng Digamo ang nadiskubrihan nga gihimong suyupanan sa mga durugista nga gikan mopalit kanila og shabu. Nagpasad ang daghang tinfoil sa yuta. Din ang uban gibutang sa galon sa mineral water nga pinutol. Matud ni Bikoy, ang mag-agawng Digamo maugyod ilang target sa buy-bust operation nga level 2 drug poser. Sanglit, nagkumpuya sila sa negosyo ug drugas. Sa katuni kay certain idot na siya nga balaya. Diri ang iyang bahig, diri ang iyang disposal nga dinagko, tapos diya sa gawas muna na ang mga ginagmay. Muabot sa 200 gramos pataas ang mabaligyang shabu. Sa mag-agawng Digamo kay moabot na ang ilang area sa Lapu-Lapu ug mga isla sa lalawigan sa Bohol. Matud ni Bikoy, muhimo pa sila og dugang pakisusi kung si kinsa ang supplier og shabu sa mag-agawng Digamo. Dihang suway nga gikuhaan og reaksyon si Mario, apan nihangyo ni nga dili na lang siya muhatag og komento. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Sa gikatakdang paglingkod ni President-elect Rodrigo Duterte, subling giwarningan sa labaw sa PRO7 ang mga kapulisan sa rehiyon nga likayan ang pagdawat og mga protection money gikan sa mga drug lords aron di kini matangtang sa ilang serbisyo. Si Zarlyn Solon sa report. Gipahimangnuan sa PRO7 Provincial Director Police Chief Superintendent Patrocinio Comendador Jr. ang mga kapulisan sa Sugbo nga dili manghilabot og di usab mudawat og protection money gikan sa mga drug lords. Matud ni Comendador, usa sa pinaka-kritikal nga trabaho ang pagpahunong sa illegal drugs. Gamiton sila sa mga drug lords aron protektahan ang ilang illegal nga negosyo ug tintalon pinaagi sa paghatag og suborno. Unta dili makaon sa sistema kay kinigong anti-illegal drugs operations. This is the most critical job nga naa ang tanang temptasyon. I hope that they should understand my message nga seryoso ta nani nga dili ta ang pulis unta mag-apil sa drugs, especially involvement in taking of protection money. Ang pulis nga musud ni ini, lisod nang makabiya ni ini. Busa, tambag ni Komendador sa mga pulis nga likayan nga magpakontrol sa mga drugista. We have a lot of officers. You may have thousands and thousands of police officers. But if they are just conformist to the norms, to the normal procedures, to what's going on sa Binisaya pa, sakay-sakay lang sa sulong, wala kita'y padulungan. Wa mawad sa paglaom si Komendador nga dili madalasan andang sayop nga sistema ang mga kapulisan. Matod di Komendador, kun mismo mga pulis dili kahimo nga mobalibad sa temptasyon, mura kini og misugot nga mulungtad ang drogas ug ang mga krimen nga resulta niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Zarlyn Solon, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud.
Di mo minus 24 katawo ang namatay sa kapin sa usa ka gatos ang naangol human dihang naigo sa kusog nga bagyo ang Roano sa Bangladesh kagahapon. Kasagaran sa mga biktima natabunan sa mga landslides nga hinungdan sa pagbakwit sa kapintunga sa milyon ka mga tao. Libuan ka pamilya ang nawad-an og mga panimalay. Ang gobyerno mimando sa massive evacuation sa lumulupyo sa delikadong lugar. Ang bagyo niigo sa rehiyon sa Barisal, Chittagong niadtong Sabado og nakaapekto sa tibuok nasod. Ang bagyo adunay gikusgon og hangin nga miabot og 88 km/h niadtong tuig 1970 ang labing grabe nga nasinating bagyo sa Bangladesh diin tunga sa milyon ang nangamatay og niadtong tuig 1991 nga dunay 140,000 ang nangamatay. Sa Indonesia, 7 ang nangamatay sa pagbuto sa Mount Sinabung didto sa North Sumatra. Usa ang namatay sa ospital kagahapon samtang unom kalawas sa biktima nakita duol sa bulkan. 2 ka tawo ang anaa pa sa critical nga kondisyon. Ang bulkan mibuga og volcanic ash nga adunay gitas-on nga 3 ka kilometro sa kawanangan nga mikatap sa 4 ka tunga ka kilometro sa palibot niini. Ang mga naangol nagtrabaho sa ilang mga uma nga nasulod sa danger area sa bulkan. Niadtong tuig 2014, 16 ka tawo ang namatay tungod sa pagbuto sa bulkan. Ang Mount Sinabung mao ang usa ka pinakaaktibo nga bulkan sa 120 ka mga active volcano sa Indonesia. Gilamoy sa usa ka sinkhole ang 4 ka sakyanan nga nagparking daplin sa kalsada sa Regent, China niadtong Sabado. Ang sinkhole adunay gilawmon nga 3 metros apan miabot og 30 metros ang gilapdo niini. Makita sa CCTV footage ang pagkahugno sa dalan ug pagkahulog sa giparking nga 4 ka sakyanan lakip sa usa ka punuan sa kahoy. Swerte ang walay mga tao sulod sa sakyanan sa dihang nangahulog kini sa sinkhole. Gisusi ang hinungdan sa pagkahugno sa kalsada kung binuhatan ba kini sa kinaiyahan o substandard ang pagkahimo sa ilang infrastructure. Kumpirmadong napatay ang leader sa Afghan Taliban sa usa ka US drone strike didto sa Pakistan. Naitabo ang airstrike sa 3:45 sa hapon kaniadtong Sabado sa Balochistan, Pakistan, diin sagad nagpuyo ang mga senior Taliban leaders. Gikumpirmar usab kini sa Afghan government ug sa mga kadagkuan sa Taliban nga napatay si Mullah Akhtar Mansour sa usa ka drone strike. Ang US Defense Department gikumpirmar nga gisundan na sa drone ang convoy ni Mansour. Si Mansour nahimong babag sa peace negotiations ug reconciliation process sa Afghanistan. Ang kamatayon ni Mansour gibanabana nga moresulta sa unya sa pagsaka sa violence sa Afghanistan. Acting Mayor Margot Osmeña mimando nga ipahunong ang demolition order gikan sa Cebu City Hall sa mga luna nga iya sa syudad sa Subo. Si Ryan Sorote sa detalye. You want to see this? Usa ka memorandum ang gipirmahan ni Cebu City Acting Mayor Margot Osmeña pagpahunong sa tanang mga demolition order gikan sa City Hall. Ang mandog gidirekta ni Osmeña sa Division for the Welfare of the Urban Poor, Local Housing Board, Probe ug City Legal Office. Base sa mando ni Osmeña, di mahimo makapademolish ang City Hall sa mga vendors ug informal settlers nga nag-okupar sa mga luna sa syudad. Way labot sa memorandum ni Osmeña ang mga demolition order gikan sa korte. Your office is further prohibited from issuing any order, notice, or recommendation with reference to the demolition or eviction of vendors and informal settler families. Gimanduan usab ni Osmeña ang DWOP ug probe sa pag-inventory sa mga vendors, homeowner association o informal settlers na dunay pending demolition orders. Kinahanglan gihapon makig-coordinate sa Office of the Acting Mayor ang korte aron sa hapsay nga demolisyon. Way labot sa memorandum ang dinalian nga demolisyon ug pag-relocate sa mga residente aron malikayan ang pagkakalas sa kinabuhi. Kutob ra Hunyo 30 ang effectivity sa memorandum nga pagpangandam sab sa paglingkod ni incoming Mayor Tomas Osmeña. Tumong usab sa memorandum nga panalipdan ang mga supporters sa BOPK nga gihulga matod pa sa City Hall nga ipang-demolish. Dunay nadawat nga notice of demolition ang usa ka urban poor community shortly before the elections. Apparently it was a political harassment kaya ang nakadawat sa notice of demolition mga BOPK supporters. Gimakak ni outgoing Cebu City Mayor Michael Rama ang pasangil sa BOPK.
Di mahimumatod pa ni Rama ang pagpanghulga o misumbalik na siya mo'y biktima sa pamulitika. We have been very mindful of the importance of the rule of law. So please, let them not make any allegations which they cannot prove. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka empleyado sa Kapitolyo wala mo pasar sa evaluation aron makadawat sa mid-year bonus. Ang performance evaluation gibase sa Kapitolyo sa gi-require sa Civil Service Commission. Ani ang report ni Jinky Rosit. Usa lang ka empleyado sa provincial capital ang wa makadawat sa gitakdang mid-year bonus. Base sa record, ang kawani ana na destino sa usa ka hospital ubos sa pagdumala sa Kapitolyo. Siya lang ang nag-inusarang empleyado gikan sa 1,600 ka mga trabahante sa Cebu Provincial Government ang wa makapasar sa Individual Performance Commitment Review nga gi-require sa Civil Service Commission. Matod ni Ethel Natera, ang maong empleyado nakakuha og unsatisfactory record sa performance niya gikan sa July hangtod Disyembre sa miaging tuig. So, na-renew pa to siya karon. Pero kung duha na ka unsatisfactory magsunod, pwede na dyan ka ma-drop as an employee. So, casual na. Kung casual o regular. Pagkakaroon under probationary status pa ang maong kawani sa usa ka public hospital. Apan gikinahanglan nga sa sunod nga evaluation makapasar na siya aron nga di mataktak sa serbisyo. Ang Individual Performance Commitment Review ilang gipatuman alang sa pag-assess sa performance sa matag empleyado sa gobyerno. Tambag ni Natera sa mga empleyado. So kung padayon mo sa inyong klase sa pangserbisyo karon nga murag kulang kay ang ato is public service mo kita namatay commitment sa mga katawhan nga mo nagsweldo nato, so mo na giingon niya giawhag kung dili mo mag-usab mangita at taglaing trabaho. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Outgoing Cebu City Mayor Michael Rama naglaraw sa pagdangup ni presumptive President Rody Duterte alang sa pagpatabang sa iyang electoral protest. Batok ni Mayor-elect Tomas Osmeña. Ang detalye ni Ryan Sorote. So, whether we like it or not, hindi ako nag-iisa. And with the new president, perhaps this matter should not be just be left unattended. Mayo 20 na file sa kampo ni outgoing Cebu City Mayor Michael Rama ang iyang electoral protest sa Commission on Elections sa kauluhan sa pangangkon ini nga dunay pagpanika sa nakalabay nga eleksyon. Ang igagaw ni Rama nga si Ernesto ang nibarog nga abogado ini. Pulos mga graduate sa San Beda College of Law si Michael o Ernesto sama ni presumptive President Rudy Duterte. Kay pulos mga alumno sa San Beda, plano ni Rama nga magpatabang ni Duterte sa iyang kaso. Panghinaot ni Rama nga matagaan og igong pagtagad ang iyang kaso sa COMELEC sa tabang ni Duterte. This is not far-fetched allegation, accusation. So it deems an incumbent upon the president to really look into this and let it be uncovered. If whatever, just have this uncovered so that either we continue with automation or we better go back to manual. Di usab matud pa mapasagdan ni Duterte ang hitabo niya og sa ubang mga kandidato nga nangangkong gitakasan. Kagawas ni Rama, doon na sa ilaing mga reklamo sa resulta sa eleksyon sama nilang outgoing Senator Serge Osmeña og Bongbong Marcos. Dili si Digong ang suod ni Rama, apan si Davao City Mayor Sara Duterte, diyan sila ang nagkupot sa posisyon na chairman sa Regional Development Council. Nag-abot usab si Rama ug si Inday Sara, diyan dungan silang napili pagka-vice mayor sa ilang mga syudad. So I constantly visit Davao. That's why I have known Sara. And Sara, like his father, Sara was also a student of San Beda. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Dili hatagan og dakong importansya ang kanhi pulis nga si Adonis Dumpit sa higayon nga makagawas kini gikan sa prisohan. Matod ni Police Regional Director Patrocinio Comendador alang kaniya,
Mahinungdanon ang matag pulis nga anaa sa serbisyo. Alang kang komendador, walay igong rason kung ngano nga hatagan nila og lahi nga pagtagad ang kanhi pulis nga si Adonis Dumpit. Si Dumpit konbiktado sa salang pagpatay, sa matod pa iyang gigukod nga usap ka snatcher. Siya gikatakda sa temporaryong pagmakagawa sa prisuhan human may apilar sa conviction sa iyang kaso ngadto sa Court of Appeals. Every man is important sa kampanya sa illegal drugs. Dumpit man or dili, important is as long as they are doing their job, no? The part of dumpit, mga legal. Pulis nga nakapusil og mga tulisan gipasidunggan sa labaw sa PRO7 samtang lain pa nga mga dunay accomplishment sa drug operations gihatagan sa Bugaward. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Usa sa mga nakadawat og pasidungog mao si PO3 Julius Rihes nga nakadawat sa medalya ng kagalingan tungod sa iyang pagpusil sa duha ka mga tulisan nga nanulis sa POJ nitong milabay nga semana. Lakip nga nakadawat og pasidungog mao ang hipi sa Criminal Intelligence Branch nga si Police Superintendent Michael Anthony Bastes kinsa gihatagag medalya ng papuri. Si PO3 Rihes wa magdahom sa pasidungog nga iyang nadawat gumikan kay trabaho lang ang iyang ginahuna. Kini na matud pa ang labing dako nga award nga iyang nadawat sukad sa iya nahimong pulis. Gayon mo nakadawat kag award? Dili na ikan. Kadang na. Commendation nakadawat. Pero kani mo pinakadako. Si Rihes mapasalamaton sa labaw nga makagahom nga gilamdagan ang iyang panghunahuna nga mo'y hinungdan nga iyang naunhan sa pagpusil ang duha ka tulisan. Nabala ka si Rihes niya itong higay na nga tingali magkaunay sila og pinusilay sa iyang kauban nga pulis nga miresponde sa maong alarma. Posible nga maunay pa siya og kapusil sa iyang kauban. Kung naman mahoy akong nadunggan po nga istorya ba pero salamat lang po sino nga nalandagan ba nga nailhan ko. Kay buha ba ito, tikangkang sa kwato. Samtang laing mga pulis na kadawat sa sasamang medalya, si Yunil Avergonzado gumikan usab sa pagsakmit nila og drogas nga mukantidad og 1.5 milyones pesos dito sa barangay Sudlon 2 ning Dakbayan. Samtang si PRO7 Director, Police Chief Superintendent Patrocinio Comendador, midaig kang Rihes og sa uban pang mga pulis gumikan silang dakong tabang sa pagsikop sa mga kriminal sa Sugbo. And probably you might be asking now, why in such span of 2 weeks, we've been awarding so much in terms of operational accomplishments? Because that will be the focus of my leadership. We will recognize those who accomplish in terms of operations. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga mitambong sa kumbira sa usa ka fiesta na nga sakit tungod sa ilang gikaon nga fruit salad. Kini giaksyonan ni Agnes Reforial. Dulan sa 30 ka tawo ang nangasakit human makakaon sa fruit salad nga giserve sa Sitio Panang, Barangay Naalad, Syudad Sanaga niadtong Sabado. Sila nakasinati sa pagsakit sa ilang tiyan human sa kumbira nga gihikay sa panimalay ni Memorito Yanong usa ka barangay tanod ug nagpuyo sa maong lugar. Si Yanong lakip usab sa mga nadala sa tambalanan human usab makasinati og panakit sa tiyan. Matud pa ni Barangay Captain Sandra Cañalita nga posibleng ang fruit salad ang hinungdan og nakaingon sa gipamati sa mga biktima. Kaning mga na-admit diri na mista na siya ng balay nga kanang hinungdan sa ilahang sigurong pagkalibanga ron. Apan, si Rosienda sa Tungkakal, miingon nga wala siya makasiguro nga ang fruit salad ang nakaingon, sanglit doon na may laing sudan nga gipangaon ang mga biktima. Maora yun sir, kay ang tanan man, kamista ilang gikaon, uma sila lain gikaon kuno. Nang kuan raman, mga sudan niya salad, maora man ilang gikaon niya. Ang mga biktima gipangdala sa Minglanilla District Hospital ug padayon pang giatiman sa mga doktor. Alang sa Aksyon Bisaya, Agnes Reforial, News 5. Usa ka pusundaya gipahigayon sa mga estudyante sa St. Teresa's College nga naghulagway sa kinabuhi sa usa ka tawo taliwa sa katalagman. Gipanamina niini kung unsay may tabo sa usa ka tawo nga naanad sa kabuhong sa kinabuhi kung mahimutang kini sa kawadon. Ani ang report ni Monique Acha.
Mga estudyante sa St. Teresa's College mipahigayon sa usa ka stage play nga naghulagway sa kinabuhi sa usa ka tawo nga gikan sa kaadunahan ngadto sa kawadon. Ang pasundayag sa entablado kabahin sa usa ka babae nga adunahan kinsa nakasinati sa kabuhong sa mga luho hangtod nga napunta siya sa usa ka lugar nga nakapausab sa iyang kinabuhi. Ang karakter nahubog sa niana kaadlaw ug sa iyang pagmata didto na siya sa panimalay sa usa ka mag-uuma. Dito na niya masinati ang wadunog ang pagdaginot sa tanan, lakip na sa pagdaginot sa tubig. Ang eksena mahitungod sa kinabuhi sa mga mag-uuma nga naglisod sa ilang panginabuhi, hilabi na nga naapektuhan ang ilang uma sa huwaw tungod sa El Nino. Ang publicity and manager sa pasundayag nga naguluhan og Lost and Found, nagtinguha usab sa paghimo og laing pasundayag sa mga kalisod nga masinati taliwa sa mga katalagman. For one, kay para ma-enhance ang talent sa students. And then second, kay nowadays, dili man kayo ma-appreciate na ang theater play kay tungod na natin mga cellphone, mga movie. So, karon gusto sad na mo i-disseminate among information in a different way, which is, of course, through theater play. Alang sa Aksyon Bisaya, Monique Ricafort Atcha, News 5. Filipina actress Jacqueline Jose napili nga Best Actress sa Cannes Film Festival ni atong Domingo sa iyang pagdala sa papel isip usa ka inahan nga namaligya og drogas aron makalingkawas sa korap nga mga pulis. Mitulo ang mga luha ni Jacqueline kinsa wala magdahong nga maangkon gikan sa prestiyosong film festival nga naila sa tibuok kalibutan ang Best Actress Award sa pelikula nga Marosa ni Director Brillante Mendoza. Matud pa niya, iyang gikalimtan tanan niyang nakatunan sa 30 katuig niya sa industriya alang sa iyang papel nga usa ka tindera ug small-time drug dealer sa Marosa. Matud pa ni Jacqueline Jose, dili ang pag-arte ang dako nga hagit kaniya. Kay banha nga papel ang iyang mga naandan nga karakter sa telebisyon. Apan, ang dakong hagit kaniya ang kalainan sa papel kaysa iyang naandan nga spoiled og dato. Ang 52 anyos nga aktres miingon nga gikalimtan ang iyang pagkaartista sa pelikula, lakip na ang pag-perform nga way make-up aron makabot ang realistic nga sitwasyon nga manginabuhi sa usa ka squatter sa Pilipinas. Lain-lain nga mga magazine ang niday ni Jacqueline alang sa iyang naturalistic grace. Sa iyang film performance nga usa ka inahan nga nakipagbisog aron makalingkawas taliwa sa kagubot sa iyang palibot. Si Jacqueline misikat sa mga artista nga misikat sa Pilipinas tungod sa iyang kagwapa. Apan nagipamatud-an usab si Jacqueline nga dili lang iyang kagwapa ang iyang puhunan sa showbiz ug nakabot niya ang pagkasikat tungod sa iyang kakugi ug pagdala sa mga papel alang sa drama, comedy, horror, romance ug soap opera sa telebisyon. Nagpasalamat ang veterang aktres sa iyang dako nga pasalamat ni Derek Mendoza. Sa pag-apil nila sa Cannes Film Festival, tinguha lang ni Jacqueline Jose na murampa sa red carpet uban sa iyang babae nga anak na si Andy Eigenman ug wala magunahuna na makakuha kini siya og award. Maukad to mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco, mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!